Ngayon to mga jam. Nanapumidri sa kwan, Brigado ay vlog na ko ring lang bukid na din mga jam. Kita na mga jam ring kwan dre, ring ay swimming pool dre na dongo mer kalsada mga jam. Ini kalsada ka jam ni kwan ni ka jam ni sumpay ni dito paingon sa kwan sa sa kwan perkasol na naay kwan dai mga jam nga nang iguanan nang waterfall nang gi improve lang agi ano mga jam. Apri mga jam oh. Yung merkado mga jam. Pero yung merkado mga jam. Kasi lang mga swimming pool dire. Kadungaw bidres kalsada. Gwapo view dire mga jam. Nindot yung mga kwan dire mga view. Ay lang swimming pool dira sa ubos. Pili lang muli lang parihol nila. Kung mga ni mo mga dire ka jam, ano na mo dire, mga ligo mo kay gwapo liguan ng mga jam, bugnaw kay tubig. Kay siyempre bukid man eh, bugnaw yung tubig. Ipakita na mga jam yung dako kayong bato mga jam na kuan. Dako pa ni sa balay mga jam. Kanang buntura mga jam. Munay kuan, munay dako kayong bato. Di na siya yuta mga jam bato na dako. Tawag daw nila anang kuan, mulok. Dala na mga jam, yung ako din mo na ipay dito sa kwan. Ito sa perkaso na kwan dira na ay anang waterfall nila. Kung mahuman ni dala na mga jam, nindot na agi andre mga jam. Sa una dili ni siminto, kuan ni siya kanang rough road. Maglisod ang mga sakyanan mare pero karon kuan naman ang siminto na.